Okay, praise the Lord. No? So salamat sa Dios kay daghan pa di ay ang maayo og lawas. Wa jamoy gasang kiig. Kasabot mo mo gasang kiig, mga tiguang, no? Kasabotan ni ana og usay porma og gasang kiig. Once again, good evening sa tanan. Advance Merry Christmas. Sige, i-greet sana inyong tapad. Sige, sunod na ho. Tanawa na inyong kilid, na, my life is your life. Tarungag tanaw. My joy is your joy. My utang is your utang. Nawa ag Merry Christmas pangyog my utang is your utang. Again, nalipay ko nga bisan sa kaapiki nato actually busy gyud may mga pari si Monsignor, si Brother Prem busy pud sila kay ugmang gabi magsugod na og simbang gabi. Unya ugma pod sugod box meet sa mga eskwelahan nga Catholic schools adto mi sa Tubigon tulong adlaw. Mao ugmang gabi so sugod ugmang gabi makalipong ang schedule. Nagukoy misa og minatay sa Balilihan alas 10:30. Ugmang gabi hanggang alas 10:30. Kay lagi, dyan na may laing panahon. So, nga ni din yung kuraparuko ta, dali rin ta ang nguhon aning kalakian. Mga gaandam kong mubo nga pamalandong, no? Padayon mo sa pagpangumpisal, dyan sa likod, ang ito mga pari, unya, mubo rin nga pamalandong 1 hour or kaping gamay, unya magmisa po ta inig human. Unya, ang ahora mga approach ani, kining atong mauwaw ko na ba sila Doktora Mimi no mauwaw ta mga naidaghang bright ani kining mga taga-baklayon kay mga professionals magud mo kasagaran ani mga professional pero pasayload sa binaryo diyan akong gigama nga to kay akong exposure sa una baryo man pod mga tiniguang na zuning akong pamaagi ang mga batanon usahay di na makasabot usa uma ihong kalibutan. Nakaadto man po ko Roma, katulo, kaduha, pero wako ka eskwela. Di ko pareha lang mo si Harold nga mga summa cum laude. Kami igo-igo ra pod, usahay ma-first, usahay masikan, usahay third pod, nung magkalisod. No? Yun ni Ana. Ang akong ipaambit karon, ang pagpaabot nga malahutayon sa Ginoo. Kay ngano, na may adventurist diha sa kilid. Nindot kay gatapad ng atong screen o kining atong advent wreath. Ngano, basically, ang panahon sa Advento, kaya wa pa man jud mo Pasko, panahon ni sa pagpaabot. Panahon sa pagpaabot. Kamo na ba mo yung mga gipaabot sa kinabuhi? Sama yung gipaabot sa kinabuhi ron. Sama yung gipangpaabot, sama yung gipanghuhat. Daghano, kamo mga asawa nga ijumbana, badlungon, o naamang galing, agapaabot mo gano'n sa sila mga matay. Kita pong apikig pagkabutang nga naggalisod, agapaabot po tag ano sa ta, mahiluna sa kinabuhi. Kamo pong daghag anak nga gaupong-upong, gagmay pa, gapaabot po mo ano sa sila managko. Aron maling kawas na mo sa inyong obligasyon pagdudsan, pag-ilis og diaper, o niya pagpakaon, gaampo mo gano saan ni mga minjo, pagkahuman pa paslaka na po mong apo aron daghana, no? Naputol lang yung pagpaabot nga makaling kawas, kay gibinlan na po kog apo fader. Niya kami na hinuni humbanang tiguang hinglayas. Kay maldita man ni among binadje ag among bahay nga hinaguan moy gapudyo ni among binadje kami gabarong-barong rami kilid aning landahan og loge. Nga paabot ta. Mga madre, sister, sama inyong gipaabot. Sister, sama itong gipaabot ani sister. Parihar ba tag kinabuhi. But whether we like it or not, waiting is part and parcel of life. O wa na kay gipaabot, di na kaganahan mo tan-aw kalendaryo. O wa na kay gipaabot,
di na kaganahan mo ukab sa imuhang cellphone. O wa na kay gipaabot aning kinabuhia, di na kaganahan mo bakod. O wa na kay gipaabot aning kinabuhia, lami na ikamang padong sa Victoria o sa Serenity Park o asa diha. Sa may tigpudyo aning kilbutana o jamo na kay gipaabot. Mao na general spirit of Advent. Waiting. Next slide, please. Naigi-quote na ho din, higikan kini sa usa ka santo si San Bernardo, wa mo kailaani, ang mga madri kailaani o pipila nga mga tigbasa o breviaryo. Ingon si San Bernardo sa France, Clairvaux, Advent prepares not just for the first coming of Christ or even the second coming at the end of time, but there is a third coming. That is the coming of Jesus today in our hearts. Amen? Tuluday ni atong gihuwat. Primero, ang pagpaabot na to sa celebration sa first coming sa Ginoo nga nahuman na 2023 years ago. Second, ang iyang ikaduhang pagbalik kanang katapusan sa panahon. Ang ikatulo, ang iyang pag-abot sa itong kinabuhi, adlaw o gabi. Pinaagi sa itong pag-ampo, pinaagi sa itong paghuwat sa mga panalangin nga iyang gihatag nato. Mauna ang gitawag og waiting. Di gani ka maghuwat, di ka kapaabot, di ka kakita og excitement sa imong kinabuhi. Mo bitaw ng uban, magpaabot og swerte, maglihi na laman. Minaw mako kanunay avid fan mo kung Father Darwin, no? Kay amigo mo ni Father Darwin. So daghang mga butang nga makasupak usahay ni Father Darwin. No, na kay usahay mo tuo makog tambalan kay kini taga bukid ta. Nga mo tuo po kog lihi. Tay mo tuo kog lihi karong giingnan ko Father Darwin hinahinay na ko og tangtang ana may ngana nga practices. Kay lagi kapaabot ang swerte, mao mo po hinamataan og kahayag. Pragod ako mag-umam ako magdadaro man akong tatay akong kinikanan unya manananggot. Mora na trabaho sa akong amahan. Unya akong inahan trabaho sa akong mama sa una magama ra jog basket ug magamag bata. Mao ra jud trabaho na grade 3 naman akong nanay. Grade 3 na yung taon nanay pero bisag grade 3 among nanay nakapahuman po siya duha ka pare. Unya nakahuman pag pa-eskwela nay usarong nasa amo nga bulok-bulok ay muna-muna pod muna-muna jud sige ka zero na sa una makasab-an nay daghana magkag zero doy unya pugtapay daghan zero atong usa ka bag nay munang karon na sa amo gadaro no ahora ba tong gipabarangay atong miaging buwan kay gibato ako multikab sa balilihan kay nasuko si Sanaho nga naman may Christmas party nga silingan ay nasuko tong manghod kay hingdonate kog litson dito sa silingan wa sa Mumbai gibato ako multikab sa balilihan akong gipabarangay aron makatilaw pero gihadlok ra aron di na siya muotro mo na usahay magpaabot paabot tag lihi kay numdum jud nang maglihi sa una kadlawon to alas 4 sa kadlawon ipukaw ko sa akong lolo ug lola kay maglihi og kamote gadaog kanang market basket nga ginunti nga kanang para kamote tanom tinga ako hang pa akong mata gipukaw gaso rami dito sa baol nila na giandam na matong daruhan kanang mura gihutok bitaw na juta nga pinaburot ng guwat maingan ana no tinga mo ko kay atubang man akong lolo ug lola nagkakubo silang duha. Pastilan, atubang, wa ko kalibutan pa doon pag kumugriduan. Hingkuha ang lola o kanang paratanaw o kamuti kanang murag usa kadangaw bitang tumoy. Ingon ang lola o liki parihari unod pariha adto. Sus maud ito lihi. Pagpangunod pa sa kamuti, muna ang dakua. Ag unod, murag o kaldirong gamay. Kay hong lolo kay gidanlak man pod no. Ingon ang lulag unod pariha adto liki parihari so maud ni lihi tinuod mo na kay dako sa kamutiha batakon ko nimo usa ulong agay di maluto tungod sa kadako
Yung matay daghana jud ito gipangita sa atong kinabuhi. Mao nga nindot karon samay atong gipaabot. O sa tanan nga atong gipaabot, giapil ba nato ang Ginoo? Next slide please. Ingon ang atong Santo Papa, the capacity to wait is probably one of the most important things we have to learn. Atong mga bata tudluin nga magpaabot. Adyaw diretso-diretso hatag. Kay there is virtue in waiting. Kay ang mga tao nga makapaabot, mo na yung mga tao nga tinuod nga nahigugma. Tanawa karon, mga batanon kasagaran, di po tanan hinoon. Pero daghan sa mga batanon karon sa may nahitabo, di man ka paabot o gugma. Hingtiks gahapon na uyab na ron. Pagkaugma dihan na nahitabo, say nahitabo pagaminjo. Wa nay tarong kasal. Kay nahunlak na maghimaya. Kitampaan na magbutakaw nga balibuog, buko-buko o sa kasakong bugas gikan sa NFA. Ngano man, jamo na may nahibilin. Di man kapaabot. Sa una kanang virginity, marriage gift guna. Nahitabo karon virginity gihimo ng Valentine's Day gift. Mao na karon nahitabo. Mao bitaw mga batan-on di man sila kahuwat na. Kita kay gianad maguta sa una og pailob. Patient waiting. Manguyab ang mga tiguang na kamo mga tiguang sa una, dugay ang proseso, di kani kakakubot og kamot dayon. Di dugay pa kaayo. Karon wa na ning gitawag og pagpaabot. Mao nga ingon si Pope, the capacity to wait is probably one of the most important virtues, one of the most important things for us to learn. So sa inyong mga anak ha, mga apo, tudloi sila ang virtue of waiting. Patient waiting. Kay daghang mahitabo og magpaabot ta. Una na kong experience, kanang magpaabot ta, labi nagpadung ka mahadlok, malisang, di ka mahiluna, mag-alindasay ka. Una na ko nga discomfort anong gitawag og waiting katong pagtuli na ho. Kay numdum jud ko ani grade 4. Pagtuli na ho, Bisaya man amo tuli kanang pakong. Kisa gituli og pakong ani. Hansa ahok. Una di ay naay pipila. Matay wa jud mi katilaw anang tuli nga doktor, among tuli pakang, why anesthesia. Muna hadloka, ikaunom ko 8 may kabuok. Sus pag-ijak sa primero, mura ko hingkutang, magbaid man ang manunuli og sundang hait. Sundang hait, unja inigbaid makakita mi. Why anesthesia? Nang mag-antihos bitaw ka nang lambo nga murag nahap na putong manunuli. Hoy Ginoo kung sa magsigig pangita anja. Sus pag primero kay lingaw-lingawon magkag-istorya niya isud ng tumoy sa sundang anang imo. Kung paghuman istoryahan ka, nangita na dito asay bahin nga kanang nay way dakong ugat. Sus inighiluna sa sundang bunawan bitaw panit og kanang nay sangag bayabas kinauwan so kaso. Na di man kakalihok kay mulihok kay peligro may nigutrog hapak maputo tong imo ano. Unsaon ang magmaputo tong imo di. Sana ba imong kapalaran og maputo azog magpare kay di po magamit. Makalisang motoy unan ho experience og kalisang aning magpaabot ta. Pero og magpaabot gani ka nga piskay ang imong gipaabot, malig-on ang imong paglaom. Amen. Maupo na ang dagan sa atong kinabuhi. Kanunay tang gapaabot. Unya duha ka klase ning pagpaabot. Duha ka klase. The act of waiting, as again, is part and parcel of human life. There are two types of waiting. Kanang active waiting o passive waiting. Na mga tao nga gapaabot nga way gibuhat. Kanang galanay, kasabot pa mo galanay. Kana bang mga tao nga gahuwat lang ano sa matagak ang swerte sa ilang kinabuhi. Di na moangay ang Ginoo ni ana. Kay ang gusto sa Dios kanang active waiting.
magpaabot ta sa iyang pagbalik, kinahanglan tang mangandam. Ang atong lawas gani, gatudlo nato nga magpaabot ta sa atong kaugalingong katapusan. Wa mo kabantay sa dagan sa atong lawas. Gapaabot ta nga padungso ta sa paggadunay katapusan. Kamo mga baji din he, kanang kamong mga idarana, kanang maas na din he. Kamo mga maas na. Hikaparagon ang inyong aping nga naaragod karon nga naa. Kabantay mo kanang grano sa atong aping itandi sa bag-o patang nadaga, bag-o patang ulitaw, dakog diferensya. Karon sa bag-o patang naulitaw, bag-o patang nadaga, tapungan ganig lagong ng atong aping, madakinas tong langaw. Karon patapungig lagong na imong aping, musabod tong sungo, di na kalupad. Ano man, gadaghan ang kunot. What does it tell us? Tudlo na nga pag-andam na kay naadyo kay katapusan, kay gaanam na katiguwang. Atong mga memory, sa batanon patadi man ta makalimot, tanawa karon, mangaway ka sa imong helper, mangaway ka sa imong working student, mangita ka sa imong antiohos, gibitay ra ni imong buna nga dangas. Ani nga na, daghan mahitabo ingon ana, makalimot ta usahay. Kalimot nga ni ko usahay pari ko. Kami naghapon-hapon na. Kalimot pari mo dahito. Naa ka nato kanunay. Kapaamgot ang daan sa gitawag o pagpaabot sa itong kaugalingong katapusan. Atong lawas mismo nagtudlo na to ni ana. Atong physical na body. Tanawa sa sunod nga slide. Tanawa. Di ay PYM, di ay Legion of Mary, o CWL. Tanawa ang dagan sa atong kinabuhi. Hingagi ta aring pikas na magkadugay, maingon anay ta mo, sugot tag sadi. Mura na lang tag subok o sikwang, wa mautan na atong dughan, no? But our bodies tell us to wait for our end. Musugot tag sadili, atong gradual nga pagdeteriorate, mahanap atong mata, maabot ang imong end. Mauni dynamic sa atong kinabuhi. So asa pa man mo karon, naa pa man siguro mo dapit aring pikas. Kanang dapit aring pikas pangandam nga maingon ani. No. Na kanang nana po dapit are, mura na nagtabako nga haw nga wa madusliti o kuan agipo, no? Karon unsaon man nato pagpaabot aron nga kita makapangandam sa gitawag og pagbalik sa Ginoo og pag-abot usab sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Timan ining tulo ka butang. Primero mga igsuon, ang pagpaabot naglangkob og tulo. Next slide please. Unsa may mga kinaiya nga atong batunan aron kita makapaabot sa adlaw sa Ginoo. Tulo ka butang. Primero, pagpaabot nga makugihon. Gamito no ning word nga karaang Bisaya kahapit na ni mawa. Kasabot mamog kakugi no. Nasamay kakugi. Kanang di tapuan. Kakugi. Number 2, pagpaabot nga malipayon og madasigon. Dasig, kasabot mog dasig. Og ikatulo, pagpaabot nga malaumon. Arita mag-focus sa makugihon, madasigon og malaumon. Og naaning tulo ang atong kinabuhi maingon tampo nga makahuluganon. Og naaning tulo ang atong kinabuhi mabulokon. Og naaning tulo ang atong kinabuhi puno sa kasadya. Okay? Taksa-taksaon na to nagpamalandong. Primero, ang pagpaabot nga makugihon. Ingon si Jesus sa Ebanghelyo ni San Juan, gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluja sa inyong pagtuo.
hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinaguga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Unsa may main point ana sa Ginoo sa Ebanghelyo ni San Juan, paningkamot nga di mo maludya. Nindot kay na, basahan na ninyo. John chapter 16 verses 1 to 4. Paningkamot nga di kamo maluya. Napa ba mo'y kalagsik kanunay? Kamong mga utangan din ang naningkamot ba mo makabayad sa inyong loan? Sa tiis kiay o sa uban pa? No? Napa ba mo'y kadasi? Ako mo to mo madi, believe ko sa mga tao nga, karabang naabay panahon para sa simbahan. Bago pa man kung dito, Europe, tulong si mana ko dito, silang doktora, una ni naho. Usa sa mga problema karon sa Europe, kanang gakahilis na mga tao nga manimba. Gani dito, sa Domingo, na simbahan among natuan, 15 ra kabuok na nimba, matiguang, mga gasangkiig. Unya, nagani among hotel nga gipuy-an dito nga kaniadto, seminaryo. Gibalik ya kay wala may manood, gihimong hotel. Nganuman nangaludya na sila sa pagtuo. Kita salamat sa Ginoo nga naa pata. Kamong mga katikista, mga lay ministers, mga sakop sa PPC dinhi, sakop sa Finance Council, mga madre o kitang katawhan sa Dios, salamat nga wa pa ta maludya. Mga endangered species na ta. Mag-uulbit ako sa balilihan ba, kanang maghunahuna ako, kanang bitaw magtud og mga karo, mga kakatiguang na, diyan muna yung musunod. Mga batanon din na mangganahan, magdikurit ang mga karo, magdikurit ang mga Santa Maria Magdalena. Sa mga matay ni Kios, kinsa na kayo mupuli na to? Prosesyon, kinsa may mukusog, kujod og libod, kita man. Gani, kinsa may kusog magpamisa, kamo man. Mga batanon gani, di na kaadyo magpamisa. Pasmo dyan yung pare, hindi ka umaabot ng panahon, dyan muna yung magpamisa. Tanang maglingkod, bito ko sa opisina sa Balilihan, usang simana, maniid ko. Kisa may magpamisa, kana mga 40 years old, pataas. Nihit na ka makakitag, magpamisa, muhalad sa simbahan, o ka na mga bagong tubo. Nga naman, sugod nagkaluya sa pagtuo. Kamo, treasure kayo mo sa simbahan, kamo nga napay kasing-kasing sa simbahan. Mga katikista, God, pila ragoy honorarium o katikista. Bo sa Balilihan, murag 5 ang oras. Ila pang plite, kasabaan pas pare. Sus Ginoo luuya. Yung persevere lang yun sila tungod kay ila mang nabati nga tawag ni Ginoo. Na istorya sa mga katikista sa Balilihan niya. Kana lagi tawag dyan mo, snacks, way, makaon. Di, tapad naman ang Balilihan o antikira. Suba na may gihuwa na. Nay barangay Dorol diha. Di mga katikista gikan ka klasik religion. Una bispiras po to sa antikira. Na may suba wa pa man to'y tulay kani adto nga galing anang duha ka lungsod. Di mo kanaog sila sa tubig. Gikan sila ga klase nangyawat lagi kay bispiras kun ang pikas tampe, bispiras di aron wa may kaon lagi kay wa po toy allowance di na bispiras. Sus baha-baha magsuba. Nya magsayal man mga kitikista kaniadto. Natural panong ka mamista walison jud nimo imong sayal. Imagisaka nila ilang sayal giingon ana unya gikuha ila mga short, mga panty nila, mga pantalon, unsa diha katong pantalon, agsayal lagi saka nila. Sige lagi po panglibak, sa pare o sa mga tao. Sige sa istorya, wa man sila kabantay nga hingabot na sila sa bay sa liga pamistahan, gangana sila gihapon. Pastilan. Nanguros ang tag-isa sa hoy nganong gapaibog manin. Kana linga mag-istorya. Sige sila istorya nga katon ta pagbira sa ilang pagwali sa ilang sayal, adtura to sa suba aron ri mahumod. Hingabot sa bay gaingon ana daghang bisita. Ba't ka nang kakugi? Paningkamot nga di mo mawadag kakugi. Kaya nga no, oportunidad o
grasya nga makasilbi ta diha sa simbahan. Amen. Importante din ang kakugi. Ingon na Ginoo, hinaot nga di mo maluja. Gisulti ko kini kaninyo aron di ka mo maluja. So kamong hisugod na kaluja, paningkamot nga madasig gihapon kamo. Kamong naluja na og ipon ana inyong bana, paningkamot nga di mo malujag, di mo mawadag paglaom. Kamong kanunay ng kasakripisyo sa ilang kahago, way kana bang makaparis tag way plano sa kinabuhi, paningkamot nga di mo maluja parihas sa mga katikista o sa mga alagad sa simbahan. Nainindot nga word, next slide, nga akong kuha diha. Karaang word, kasabot ba mo anang nagkapulike? Ha, mga tiguan kasabot mo na, di naman nagamiton sa mga batanon ron. Kaya mga batanon karon kay mo yun mag-Father, where man ta mo go? Ay, ana na no. English na. Nainindot nga word diha ka ng nagkapulike. Sa may porma nga kapulike. O kamoy kakapuliki, sa may porma sa inyong lawas, sa porma sa inyong nao. Ang kakapuliki ka nang di kakaapa sa imong oras, sa imong trabaho, imong gibuhat. Kanang kanunay kuwang imong oras, gadahili imong gimbuhaton, o niya imong oras, kuwang maunay kakapuliki. Kana bang para sa una, kanong mo sa unang mga tiguang, labi na itong maginikanan ito sa unang palaanak, nga pasuso og bata din unsa gaduso pag nilungag agpikas kamot, agpikas tiil pod, gibanganan pog lambo kay gatabog pod atong dudyanan. Yan ha mo nay gakapuliki. Gusto ang Ginoo nga sa atong kinabuhi magkapuliki po ta sa mga butang, dili lang kalibutanon but Dios nun. Sa atong pagpaabot sa adlaw sa Ginoo, gusto ang Dios nga kita magkapuliki sa mga butang langit nun. Dili lang kalibutan nun, nagkapuliki. Katilaw ko anibay kay ako kinamagwangan ko. Kini kinamagwangan ka pusgo kag sugo. Upat may kaigsoon kanang naman ko isuong pare na skalapi maasahin. Kinamanghura na ako po'y kinamagwangan, so upat may kaigsoon, kinamagwangan pare, kinamanghuran pare. Di man ta musugot o magpare na kay gusto na mo nga mag-medical course, aronay mo alima na mo. Nya, pag high school, man na maghunahuna sa pada nila humanghod o magpare. Nya, sa kadlaw gamisa ko, gipaihap, no kulikta, daghang sobre, hingo magpare ko. Joke ra, basig tinod-on ninyo. Kakapuliki ta sa daghang butang. Ako di man sa balibad og trabaho sa una, but naayo sa kabutang nga di sa kumuangay sukat sa gamay pa ko nga napugos ko sugot kay latuson man pumigdi mo sugot kanang magbaton og bata. Di ko muangay na magduzag bata nga hilakon. Kay lahi bitaw imong paminaw, kanang bata bitaw hilakon, di ka kahibog ano sa muundag hilak. Kanang maglungag ka kahibaw magkainig pa adjop, wa na kay human imong trabaho, magbughag kaho ini kabugha ini hipos human na imong trabaho. Kanang batang hilakon bay sos di ka kahibaw ano sa amo labi nag-ibilin na sa imong mama kay tuwa nangubra to na narbaho kinapaitan. Kurot imong kanta. Bayang magiliw, liron-liron sinta, bahay kubo. Di pa mga Tagalog ang ampalaka nasasapa. Mo to usay among buhaton sa una pagtabog hurot magkanta, kantahan og bayang magiliw. Kana silang padanilaw ka na manghono, di man gyapon matog. Mo nang usay ipakog no ina diretso no nang dudyanan bitaw nang adang diretso tumbungbong kay skut ning bataan di man matog. Hilakon man kadto na humanghod pare sa una kay 15 ka tuig may imong distansya. Hilakon na di kay pumatog, kantahag minatay. Kristiyanos, palandunga, maghagok. Matay, bitaw ning. Munang ako, sa balilihan, makasabot ko ganang na magmisa ko nga, dugay mga bot o ba mga tao. Kaya magbaton pa manggog bata, mangmasaw, pagbaboy, nakaagi maguguana.
Mo nang di ka ko istrikto og oras og misa baryo gawa sa lungsod kay na may mga professional pong kanang nay istrikto og time. Pero magmisa kog baryo sa Balilihan, aw dyan ang paabungan. Ang alas 10, himo nang alas 10:20. Gawa kita kung pukay laing lakaw. Kanang naara ko ba? Kay kahibaw ko unsa ning gitawag og gakapuliki. Gakapuliki. Hago. Kinahaguan trabahoan. Kasuway ko ni anak, kasuway po mo ni anak tingali, daghan mo experience. Niya, sungot man sa una kay kanang bata, binlan, mananag, bibiron, unsa, namo to'y gatas, milkmaid man siguro tog liberte. Mauro man ay patutoy, ibilin, ang nainit tubig, na bibiron niya. Di man may pakanon o paimno gatas, kay dagko naman kita mukaon o magluto. Na tinughong ragamo, sunguta ka. So, tinughong bitaw kay jamo po ikapalit og tablidya, jamo po ipalit og kamay, kanarang bahaw ini kagabi salin ko nag-iring siguro o niya kanang buhian ikabuto ini tubig o niya kamaya gamay murag ihigkabaw yung iskot ni botong inig tabog daw itong manghod ni kanang Spadanilo lagi lakaw mas nanay na isang gatas ako yung musujob sa gatas binlan na si sa gamay susing uli bitaw kalit si nanay kinabilin isang pitaka sus grabe haglatos bay kinasakitan ng tulo ka lugas ni gungi muna-muna yung uwa, makatagam. But magkapuliki ta. Ingani ning kinabuhi. Sa pagpaabot na to sa adlaw, sa Ginoo samtang buhi pa ta, magkapuliki ta. Maunang kakapuliki po mo. No? Kamu mga minso, di ko ka-imagine sa inyong trabaho. Kana ba ito hindi kabuntag sa jugmata, di gamo, utaw, uniform, pagpamahon sa mga bata, putos o baon, hatod sa eskwelahan, pagkahapon ang uniform nga giutaw, na lumit na pod, ang anak nga busog pagikan, gigutom na pod balik, ang bana nga imong gipagakos, itong kadawong, nanuga, pagagabi, hinghanjo na pod balik. Nakapuliki ta. But maunay na kinabuhi. Kaya kung magkapuliki ka, buti pasabot nga, lagsik o wa pa ka maluya. Kaya mga taong galudya, di na magkapuliki. Magkapuliki pa ba ka galudya na ka? Magkapuliki pa ba ka o gapinaw na ka? Di na. Sa community hospital, diya, pagkos katedral, diya ko gihilog. Sige na itong balik-balik, inanangot sa hospital. Day kas ang murag, baghing batang na nga murag, di na mamilog din ang ulig, mga anak, mga profesional ng mga anak. Nagihago na tila po itong mga anak, kung uli, unsa di, bitaw mamatay, larga na pong balik, kaya mamatay, unsa. Tiyaw ba dahi London, dahi New Zealand, dahi Finland, unsa, mamatay, larga na po, unsa. Mo itong paghilog, na ikatulong na itong hilog, na, kung maghilog, hinghong-hong itong usa ka anak, ngayon. Lakaw na ano ba, huwag igihan, pagkamatso na ko siguro to, lakaw na kay, adyaw na paghuna-huna na mo, adyaw na paghuna-huna na mo kay mo to, diyan ako no to'y nurse, dahil international lawyer, di ko mo to kay sa apelido kay, tsaka ilam mo. Ano mo, lakaw na adyaw na paghuna-huna na mo. Sus, gapidyong mo to, hingkalit ito, buka ang kalimutaw, hingog, asa man ko padong, na askilog kalit. This community hospital to. Kanang karaang building, kanang naspikas pa kanang main building nila. So, asam di ko pa dong. So, di pa doon wapa siya kasabot, lakaw na gigihan ang kamatay na diha kay, gihago na may uli ni mo. No? Magkapuliki. That is part of waiting. Ha? Lami og magkapuliki po ta, di lang sa mga, unsaon na to pagwarta, unsaon na to pagpadako sa atong tindahan, unsaon na to pagdugang atong apartment, unsaon na to nga makapalitog bagong sakyanan, magkapuliki po ta side by side sa mga butang Dios noon. Maunay pagpaabot nga makugihon. Kaya ba man kung mga naatay kanunay kakugi. Padayon sa kakugi kay mauni makapalangit nato. Mga bata ninyo ha, again, mga bata nato mo bito ng daghan kadyo dali manggi.
magkapuliki kita sa kalibutan, maunay paagi nga makahuwat kitang makugihon. Iba? Amen? Ikaduha, 7:30 na. Ikaduhang kinaiya nga atong batunan diha sa atong pagpaabot. Primero kay kakugi, no? Kakugi. Ikaduha ang pagpaabot nga madasigon. Ha? Ganahan ko ng word nga kadasig. Mas ganahan ko mo gamit ang word nga kadasig kaysa kalipay. Kaya ni kalipay mura mo kung mabaw. Ang kadasig mura maglaom-laom, joy. Joyful. Ano ba siya ti Joy? Ingon ang Santo Papa sa iyahang encyclical ba ni Apostolic Exhortation na limot ko, Evangelii Gaudium, the joy of the gospel. Ingon siya, the Christian is joyful in heart, even in trials. He or she is joyful because he is close to Jesus. It is He who gives us joy. Lahira ba ng taong happy o joyful? Na yung mga tao nga happy pero dili joyful. Tinuod na. Na po yung mga tao nga joyful pero dili happy. Oh, kini manggong happiness is taphaw. Kasabot mahog taphaw, no? Shallow sa in-English pa. Wa makadut sa ilawom. Mo ng joy ang gigamit, the joy of the gospel, Christian joy. Sa bago pang na Santo Papa si Pope Francis gahandol sa recollection sa mga empleyado sa Vatican, sa Roman Curia. Unya na siya gi-identify nga 15 ka mga diseases kuno o mga empleyado. Usa sa next slide please. Usa sa iyang gipunting kining giingog the disease of the funeral phase. Unsa man ning disease of the funeral phase, ingon si Pope Francis nga kanabitong tao nga mura kanunay tan-awon og minatay nga padong ilubong or galubong og minatay. Mo na giingon ni Pope og the disease of the funeral phase. Kanang kanunay na lang ka magbugot. Usahay gani na ubang mga tao gwapa pag minatay atong St. Peter kanila nga buhi unta. Avoid the disease of the funeral phase. It is the disease of people who are unfriendly and think that in order to be serious, they must show a sad and strict face and treat others, especially those who are inferior, with rigidity, harshness, and arrogance. Tanawan na inyong mga tapad. Lingi ako no. Sama na mura ba nagnaong o kanang minatay o padong maglubog minatay? Tanawa. Smile. Smile po. Kaya ang kinabuhi, gituyo, gitumong, aron kita mahimong joyful. Dili ko na ng muratag naong o minatay. Kinumdum ko na minatay. Harang-arang na minatay ro kay mga piskay naman, no? Kaya mga minatay nga maot og naong sa kanabitong buhi pa, pagkamatay ka na, das lamian naman ilong, sinawa naman igwait, mura na magkatambak. Sa una, patay, butahag naong. Sa una kami gamay, di man uso ng balsamar sa andikira. Ingaron, jamoy kurinte. Hadlo ka, tanawan ng mga matay. Ug asagod sila kamatay, atur man hayaon. Unya, kandila, nga gamay. Unja, ang uban, mangginga nga. Hadlo ka, dyan mo sulirap ng kalimutaw. Unya, mapugos mamigato kay latuson maming nanay, di mo mato, minatay kay to. Na aron makadaginot, lagbugasos, binukbukay lagi mo nang ako bisa pag mudog og minatay karong pari ko di ko mahadlok naanad mi kana magkaog dugo-dugo unsa kilid anang haya sus matay di ba kani tinai ano yang minatay panuwayan suway ko na hadlok ng mga minatay sa una nang ilong bitang pansaka gapas masakan man nila gapas kay magaduga man tuwag balsamar dunggan paslakan po gapas banganan o panapton ani baliktuson anang alimpo. So sa luka niya ini kagabi na gapas ani hingsiwil. Na makakita ka maglinya po to mga mga otito o galiwang gikan sa ilong sa minatay. Mudong atong kape o kamay atong bay. Patay. Pirti. Na ini kagabi mo yan ang mga tiguang day, timplahi ko kape, manglutaw tong suong gikan sa ilong sa rumatay. Yung iskot ng kinabuhian.
Kasuway tiliwana mga tiguang no, kaya mga minatay sa una tanaw. Manglutaw lagi ng dapat ito baso sa unang Nescafe nga kinaghag gurod-gurod. Diyan mo naman itong basuha mo, ito baso sa unang naghag gurod-gurod na bildo. Basta kay mo linya, litad itong mga suong nga gikan sa ilong sa minatay itong naapil og tunaw. Matang. Ingon si Pope Francis, avoid the disease of funeral face. Kay usa kuno sa ingon si Santo Papa sa iyang ubang mga writings, usa kuno sa pinakadakong kalamidad sa tao kundi nakakamao mo pahiyom. Kalamidad ay kuno na. Kanang bagyo kalamidad man na, kanang linog kalamidad pa na. Pero ingon si Pope Francis, naapay laing kalamidad sa kinabuhi kundi nagikakitag kahigayunan nga malipay. Pastilan. Sus mo nga smile po panagsa. Kanang ingog funeral face kanang nao nga di na gyud bugaat o na kanang jamo na joy kagaan. Naingon man si Pope nga Christianity is a religion of joy. Adyaw po katawag ikaw ra usa kay makapangita tag duldol ana no. Kay dagha mga butang nga diin kita malipat. Kay ang atong adlaw imbes malipayon ay gamay nga nagapag-uol wa na funeral face na ka. Mura bag nilabhang puti nga puti kaayo gilatad kay gihumulan nimo perla o diyan naithan o gamay nga iti o tabili nakaka-focus sa itom nga itig tabili pero puti mo tatong timong t-shirt. Inga na ning kinabuhi usahay. Gamay nga problema mao'y makapahiyo sa atong kalipay. Kay ang focus nato gamay man, di man wa man nato tan-awa ang tibuok nato nga adlaw unsa kini kabililhon alang nato. Sa una da istorya sa kamagtiayon nga nakadaog og sweepstakes, ha? Kadaog sweepstakes sa Manila, usom tog sweepstakes sa una minilyon. Sus kay pagdaog nila ipaklehi man sa Manila, diyan mo man sila kasakyan kay nihit magbiyahe adto. Giingnan sila nga papakyawog eroplano. O papakyawog eroplano sus ang pangadyo kay 50,000 man. Tihik mapag-adyo magtiadyo na di, wa, giingnan lang di, pwede nag 5,000. Ingon pag piloto di masilbi. O eroplano, o maorang galing na, di kumuhato di jog Manila. Pangita mo barko. Iato na po sila sa tag-izag barko, kay bakaro magkatulig Manila. Gipangayuan pag 30,000. Ingon po ang magtiayog, di pwede 3,000. Hanjo-hanjo ba? Di man gihapon, ingon magtag-iyas barko, og 3,000 na galing, hagbong ramo atong sa romblon ramo kutob, no? Na ingon tong tag-iyas barko na ako'y tag-iya og naay plantation og saging sa Mindanao na eroplanong gamay. Hangjo ato ninjo kay basig madrap mo og Manila kadiyot. Hatod mo pag adto nila. Pangiyuan mo sila 10,000. Kuha mo ng 10,000 nga di man na mo imong trabaho tig spray man ka og mga chemical sa saging. Ingon po tong di oy kay ti oy Manila di pwede libo. Ingon ang magtiayon nga nakadaog sweepstakes ade og libo ra galing udlot ra jud lobi taman. Mao tong ingon ginakumbinsi bay giingnan sa magtiayon ag pilotong sige lagod ihatod og mig Manila kay sige nagod kay extra sideline ra bitaw na nimo. So kay pagkuan adto hingsugot sugot bay hingsugot ag piloto sa eroplanong gamay pero diha joy plano ang piloto nga madugangan sa tong libo ka alkanse. Ingon siya sige sugot ko sang libo pero sabota sundan ninyo ni mga protokol. Primero, makalupad na ganita, wadyo'y tingganay. Mutingo ganimo, mutigik, muigham, o mangat si 50 pesos kada tingog. Ha? Sige. Sugot ang magtiazon. Motong style sa piloto, pagpalupad sa aeroplano, gipatulid, niya murag kuitis, murag fireworks. Shhh! Kaya malisang itong magtiazon. Paglingin niya sa amin kay, ag magtiazon kay, sige magngana. Way tingganay kay ag 50 lagot siya kadto buing ni mga di ko ka extra ni kansi jo ning libo pagabot sa ibabaw gipawong na po ni sa kanang makina gipaglide na ni sa ag eroplano sos ga tuya-tuya nga nangana ag eroplano paglingi ni sa na nalipong manggihapog naong ang duha ka magtiason kay ag 50 ditso si Manila. Pag-abot sa Manila, pagdung ng daos-o sa runway, paglingi ni Jack, usa na mga pasahero na hibilin. Agbanara.
Ginjag Brad, uy manong wa makainton, sara mag-usay mga asawa duha man mo. Lamanong na ikaw naman usa. Ingon pa nagbanag, hagbay rang natagak sa Cebu pati lito tungura. Yung kuno magkamagsaba. Ang imo mo kung pabayrog 50. Gibaylog 50 gisang asawa, no. Usahay di na ta malipay tungod lang sa 50. Ha, magbantay mo ni ana. Pangabugho gamay. Mo ni makaguba sa inyo ang maayong pagtinagdanay. Pagkagabi wa na mo dog. Kay di nakakita gamay kuan sa text nga day heart galupad-lupad, Ang suko na ritso. Daghang mga butang nga makapaguba sa tong adlaw, makapahimo na tong funeral phase. Kung magpaabot kuno ta sa Ginoo, mga igsuon, alas 7:40 na, paspason ha ni. Kinahanglan makamisa tag alas 7:50. Okay. Sabaan ta mo Senior Harold ani. Sa to, kinahanglan nga sa kinabuhi makakita po ta og kalipay. Kasad din funeral phase ingon si Pope Francis. Kay kalamidad sa kinabuhi nang di na ka malipay. Nalipay ba mo bago mo mong gapista? Nalipay mo Ay mga anak mi ma di sa ko kauli ma. Kay kuan wa ko'y ikaplete. Mayam di chog ajo pay natigba ka diha. Wa na ka malipay. Imbis mi kang uli go dahay kay sus importante magkakita ta sa pamilya. Di po nimo paulion kay diya mo po ituno inig uli. Nawa ang imuhang kalipay na pulihan og funeral phase. Pare, sa mga pare nga nang labay dinis baklayon, sa mga pare nga inyong nailhan, ang ito bang mga pare, ang ato ba mga pare, kami ba mga pare, saman, joyful faces ba mi? Or funeral face? Kanang magmisa, ang jaga kaligid, itong sinsiyo sa sibot, sa may nawang sa pare. Basig funeral face, No? Day pare, tinuod ni, unya, pakalawat siya, stricto pariah. Pero sa una mga pari kay usog to mga pari so nandiyo mga pari manginumay kay mingaw bitaw sa una kay wa may laing lingaw kalawat nagpare lawas si Kristo amen lawas si Kristo amen lawas si Kristo amen sus diha may iyang gitunuwag ostiyas nga di mo tubag og amen nakainom po si Jato pari singgit tubag amen sukog pare baro di ba ka mo tubag lawas ni Kristo wa gyud mo tubag amen iyong pog agitang gitunon, wag yapong mutingog singgit pare, amen, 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 tubag. Wa nakagwantag altar boy, giduol sa altar boy, Father, haligi sa simbahan na imong gipakalawat. Maudi. Mauding wa mo tubag. Matay ni makainom ta pakalawaton haligi sa simbahan. So next slide kay malit na jota. Tinuod ni no sa psychology. This is a scientific finding ko no. It takes 72 muscles to frown and it takes only 14 muscles to smile. Kanang magmugot bitaw ka magbitay imong simod, makakonsume kuno kag 72 ka muscles. Pero kung mo smile ka, you just consume only 14 muscles. Mo ni gisulti sa among professor sa seminaryo sa una. This is a scientific finding ko no. Mo nga magsigi ka og mugot, stressful kay 72 ko ka muscles ama gasto nimo. Pero kung mo smile ka, you just only consume 14 muscles. Wow, kanindot, kanindot. Ikatulo og katapusan aron mahuman ta. Ikatulo nga kinaiya nga atong batunan samtang kita gapaabot. Labi na nining panahon sa Advento Primero kay pagpaabot nga makugihon. Pagpaabot nga usa to ikaduha, madasigon ikatulo, pinaka-importante, pagpaabot nga malaumon. Hope. Every time you wait for something, you hope, we hope for better things. Kana bitong gapaabot ag ano sa tamadato, we hope for better things. Kana mga daga, kamo mga may mga lagas ani nga maminjo, paabot lang gihapon. Paabot lang gihapon. Mara tong pare mga medita kandila na kandilarya na color coding ag kandila
Niya ingon pare pag magbidyag kining kandila nga puti para ni sa daghang ulitaw aron makakita mo uyab mga sawa ninyo gailog ang mga singles for Christ. Kining puwa kuha ani para ni sa mga minyo kamo aron magpabiling timos inyong gugma nanagan ang taga couples for Christ. Kining blow para ni sa mga biktima gugmang giatay aron makakita mo bagong gugma nanagan tong mga gipangbijaan katong mga gipangpaangkan katong mga giilad katong mga gisakitan jamo na may nabili kandila reklamo mga lagas. Pare sana may amo wanay blow wanay puwa wanay puti ingon na pare kamo mga lagas pagdaig na lamang mo katol aron di mo lamukon og huwat ano saan ang gugma mo abot sa inyong kinabuhi. Hope, that is hope, pagpaabot nga malaumon. Unya duha ka klase ra ba ning paglaom? Mato ni Father Timothy Radcliffe usa ka theologian o nindot po ni siya nga sikat nga theologian karon. Duha day kuno ka klase ning paglaom. Naay gitawag og amal, simple hope or human optimism. Napoy gitawag sa Arabic og raja, hope in God. Nakadungog mo hoping against hope, no? Kanang murag bisag imposible na sa imong kinabuhi nga mahitabo, laom lang gihapon. Bisag para nimo, wa na kay mahimo, di na mabakwi, laom ra gihapon. Bisag imong bay na sirep, bisag imong bay tuwa na sa bangko, laom ra gihapon nga makabay ka kaugalingon. That is raja. Hoping against hope. Bisag imong naong di na mautro, paglaom ra gihapon nga ma-Miss Universe ka. Nay tawo nga kaduha na bisay kasawa kay maot og dagway. Unya sos siya mausa nang limpyo sa Zambay. Sos kuman sa kabantay nga di man da windy gapujo ato isang katre. Kailan mo windy no. Kana taong gamay bitaw kuno nga mahatag kuno nagbulawan nga mga way pud usahay na. Iingnan sa David di luya man kabrad kay bao ko sa imong kinabuhi ikaw ra sa gapujo ako kang lipayon pangadyo og tulo ka butang kay akong ihatag ingon ag kanang nay taud windy gusto kong madato kay sabot ko'y kwarta pagpiyong niya pagbuka siyang mata kinadaghan ng kwarta siyang katre hapit siya magkaligid ang kwarta hapit siya madatuge ingon windy lipay na kado lipay na ko napay duha ingon ag tao hindi gusto kong maazo sa huba kay masakiton ko giakod ko di ko kaginhawa ingon po hindi sige ginhawa glaom pag ginhawa niya glaom paghuman tangtang tanang kugmo tangtang tanang mga hukaw ug tanang mga plema sa iyang lawas lipay siya lipay na ka wala kay sakit niya dato na ka yes thank you duwende napay katulo ingon ang duwende ingon ang tao duwende papadyo ko kaatog Cebu ba unya mahadlok man ko og tubig kay di ko ka mamulangoy pagtukod ra og taytayan gikan sa Baklayon padung sa Piruno sa Cebu patay lingo magdawinde iyon agdawinde matay di mahimo na imong ipangadyo dako gasto ana bisag DPWS mo balibad ana limang kag taytayan gikag Baklayon padung Cebu cancel pangitaglaen ngitaglaen ingon nagtaw sige di magapwede nang taytayan kay bo magang gibisan kog asawa kay maot kog naong piki kog jagway so bidaon so kazon ni hong naong himo akong gwapo kay aron maggukod na ho ang mga daga tan-aw na pag duwindi yung duwindi matay di madabay balik na lamang tagtaytayan taytayan na naman itong gamon kay di so mahimo na gamon kang gwapo na yung mga tao nga ingon na dyan mo na dyan tayo mahimo muna hoping against hope. Para na imong batang badlungon, namazad ka kay namarigla, na priso, gilukat nimo sa prisuhan, gipiyansahan, paghuman nakapaanak na pod, paghuman gikawat imong titulog juta, gibalig sa gidauban imong bay, nakurot imong alahas, unya magdamgo gihapon ka nga siya mabuutan. That is raja. Hope in God, hoping against hope. Unya asa man na nato makita nang gitawag og paglaom sa tulo ka butang. Give me 7 minutes. Number 1, next slide please. How do we express our hope? Number 1, by remaining. Pagpabilin. Abiding. Ingon si Father Radcliffe, abiding is a sign of hope.
in the God or in a God who will never go away. Usa sa timailhan nga galaom ka kung gapabilin ka, mauday na makasabota nga nay uban mo ingon nga manong wa man nimo bijain na imong bana maring sa may maimo ana. Nganong gapabilin man kanija? Hope di gihapon na nga someday things will get better. Nay mga maestra, labi na sa Catholic schools, daghan diha ang diha kang ka-retire, pila ris wildog maestra. Nay maestra na mong padubumpat sa tip-tip, no, ubang kaybaw ani, silang doktora kaybaw ani. Sus kinaluyan, City Mail ra koy buwan. Na libor gani mi kadiot kabayad with penalty. Niya pila ra may kinsinas anang karon gisakasakan giutso na. Pila ra may kinsinas kuhaan pag SSS, kuhaan pag uban niya, mulimpyo ko usahay tag 2001. Nya mao nang simhuta to mga maestra na padubumpat sa tip-tip, bahong noodles. Kanang singot bitaw iniguan, bahong pansit canton. Maura man joy madali-dali. Di bitaw tong miaging December to apay COVID unya gidana mo, gitreat na mo og kanang nay pangaligog dagat sa anda. Jamo jud sila gasto. Kanang anda di Boracay bitaw na nay nindot nga beach ang atubangan sa simbahan sa anda, kinali beach man siguro na. Sa mo sila gasto na ningkamod sa may padubumpat nga amo tanan sakyanan, parlor games, kaon, bayad. Ang ila lawas ra jud kay sama itampo in taon. Nya pag adto dito ngaligo na bibo kaadyo. Di man jud ko maligo ganang maligog dagat, di ko ka mamulangoy. Di ko ka mamulangoy. Pagpadong na niligo na dag uban, day usa ka maestra nga wa maligo. Kami rang duha na hibilin atong puno ag talisay. Kay sa padubumpat kay gaampo kay may nampuon sa padubumpat sige sa gaog breviary atong kilid. Nya batanon maestra. Ako po galibog kog sa imong istorya ni ja. Kay kami ra mang duha nya batanon gud nya ako idarana nya pari po ko. Si sayong gihimo pawa sa hilas kasi gila man po ko ganangana sa akong cellphone nga Android. Bisag wa ko signal ho hinggahi ko kita. Wa ko kita mudagan ag home Facebook kay diyan mo may signal, way data. Basta lamang di ko brag lain ako. Sama yung istorya ani sa kadugayan ag di ko mutugan kay na nanarabas public ron nahilo na naitiman na nya ako po'y nakakasal pag minjo ngayon si nga father pila na di ka years pagka priest primero ako siyang ipangutana o di ka maligo murag ako no niya yang binuwan so murag gimen si wa maligo ya ako po ako maligo niya father pila na di ka buwan katuig pagka priest di yung ko 12 years na ma'am kay 12 years na pamangkuad to pagka pare o niya siya happy po ka sa imong priesthood father. Happy ko kay ako man pinili. Kadugayan kay misag. Wa na ba jud kay lang gihuna-una father kada ra gyud pagka-priest wa nay lain. Kaulbaan mo ko sa pangutana mo tayong maligo ta. Naligo ko bisag jamo ko ilisan kay nahadlo ko sa isang pangutana. Koy Ginoo ko sa ni pangutana asa man ni padong no. Nga wa na ba jud kay lain gihuna-una padre kana ra ba jud pagka-pari. When you hope for something better, that is hope. When you choose to remain in the priesthood, hopefully, o kami, ako, Monsignor Harold, Padre Primprim, Padre Stephen, o mga matay, mga pari, gihapon, that is hope. Remaining is a sign of hope. Kamu mga minjo, bisag kaybaw ko mo nga, o wapa ning madiskontract, lamay, bidjaan ng tawhana. When you choose to remain, that is hope. That things will get better. Hope. Og laayon mo kamo mga minyo tan-awan inyong wedding ring. Napa mo may wedding ring? Gisuot pa ba ninyo? Ana. Giprenda. Gibayad og tuition. Tanawa na kay kana inyong wedding ring magpahinumdum na ninyo sa tawag sa pagpabilin remaining. Lain-lain mamugsingsing mga minyo, di ba? Og padung mo kaslo na amoy engagement ring. Unya ni kaminyo ninyo na amoy wedding ring. Unya madugay sa pagka minjo ninyo daghana mog utang, daghana mog bayronon, nana po'y ikatong singsing iyong isuot sa ring. Na di na sumadang ang murag gubot pa sa lukod sa kinabuhi na pa ikaupat nga singsing tiriring. Matiriring na mo diha sa inyong kinabuhi. Remaining is a sign of hope. Choose to remain. Adyaw bungkaga inyong kaminyoon.
choose to remain. Mga madre, mga sisters na mga cute naman itong mga madre, choose to remain. Kinahanglan nga mga matay mo sister, anguhon mo sister nga madre gihapon. Kami mga pari, hopefully mga matay mi nga pari gihapon. Because choosing to remain is a sign of hope. Mga malipay kung mga magtiazon nga kuan, mga magtiazon nga bisag tiguwang na naagihapon. Kaagbay gihapon. Unya ga holding hands gihapon bisag wa na makahinumdom sa ingan silang asawa. Unang asawa mo yung brad, o kanang asawa, brad, di na makaihog sa ito. Nga na ni Humbana. Iyong pagbana, sister. Yun unsa mi. Mura na mata ni charismatic. Magtiazon mo dato. Nga na bitaw, piskay o bisag matiguang na naagihapon ang pagpabilin. So, mao kini ang diwa sa Advent. Aron masumada ni akong pagpaambit karon sa di pa ta magmisa, mauni ang summary sa akong input o pamalandong karon. Sa atong kinabuhi, importante o tipik sa atong kinabuhi ang pagpaabot. Kay ang pagpaabot, tipik o kabahin sa atong pagpuyo ning kalibutan. O wa na kay paaboton, wa na kay kadasig. Unya, ang pinakadakong butang nga atong paaboton, ang pagpaabot sa Diyos. Nahuman naman ang iyang unang pagbalik, ga-celebrate naman tag Christmas every year. Ang iyang ikaduhang pagbalik atong gipaabot. Ug ang iyang pag-abot kanunay kada adlaw sa atong kinabuhi. Sa mga milagro, sa mga pag-ampo nato, sa mga answered prayers, sa mga tao nga makapafeel nato nga napaday Ginoo atiman nato. Unya, aron ang atong pagpaabot sa adlaw sa Ginoo, makahuluganon, mapuslanon og mabungahon, tulo ka butang ang angay natong timan-an. Number 1, adyaw kalimot sa kakugi. Paabot nga makugihon. Ingon ang Ginoong Hesukristo, adyaw kamog kaludya. Gisultihan ko kamo aron di mo maludya. Ikaduha, pagpaabot nga madasigon. Ingon ang Santo Papa, likayin ang funeral face. Likayin ang nao nga mugot. Likayin ang nao nga way kalipay. Naay kadasig. Ikatulo, paabot nga malaumon. Choose to remain. Kaya ang pagpabilin is a sign of hope. Kung naata kanunay sa Ginoo, mawa ang tanan natong mga kahadlok. Daily minister nga padung magmisa. Unya ga-practice na intong siya gabay. Sus kadya may foreigner kay ang simbahan duulonon magturista murag baklayon, hingkalit ingon nagpari nga English atong misa. Kurog-kurog agli minister ng taon ka, huy pader maluoy ka pader, bisadya in taon hong gipraktisan in second reading, yung di pwede bisaya pader, adi pwede kay na foreigner, papraktisan sa ko pader, adi pwede kay mga foreigner on time na, kasugod ito, kakurog-kurog, sa mahiluna, mura siya nakaigit, siya huwat, siya turno, padung siya basa. Pagbasa na second reading man, niya, suwat ni San Pablo nga to sa taga-Filipo, o in English na, a reading from the letter of St. Paul to the Philippians. Says ang kahadlok ingon agli minister. The second reading is taken from the letter of St. Paul to the Philippines. So sipat agpari na buang mga ministira ng Philippines. Hinsuat ba ni San Pablo sa taga-Philippines. Pagkatapusan kay naamay og English, the word of the Lord. Sa isang karatol ingon pog minister, the end of the world. Ingon po mga tao, thanks be to God. So mauna ni end sa ato karon nga pamalandong. Ngayong gabi og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Padayon tang magpaabot sa Ginoo. Mag-break tag 5 minutes unya magmisa na ta diretso.